Hi guys, good morning. Karon day guys, padung nami sa hospital. Ato nami sa Chungwa. Dadag ang maguban dia. Ako maguban kay. Tagan siya na mamatay ko. Ikaw pa giuban na na. Gagan na guys kay siya may maguban kay malik basig na lagi. Ko dai basig maka libang ko dani dato nagisud sa mari bitaw. Tulok adlaw na ako kalibang basig kalibang ko dagturon. Nagsalang bitaw, joke lang guys. Ampo laman bitata guys, pag nagpakatawa na po kasi mim naggereg-gereg na. May nadlek. Sa bing-bing dahang ito mara magajid ka kuan tato kay aron kuan. Silig sa ating sa binabi ni bukbing kay ma. Uhat ang nana. Hada na. Ito ni buk. Ito nang hipusin kay mauot ara ning ilang gisrom nga. Kalat-kalat ah. Hindi sabing. Pitas panto ah. Pasilig sa nagin. Mga nangangagbang buhok. Watan na ah. Aho. Mga hog. Kaya kita nag-river, nag-andam na. Lugi ta kagawas. Hey guys. Kagbuhog lang. Ito na na ating munda. Responsive. Ito na mi guys. Hala. Hindi na pambigluhan. Hi guys, ano mi? Si Pedro na po. Wala, ang mas pasang na diya. Nanginda ka na na. Wala, ay. May nisagda ng imim guys. Lagi video man niya. Gara guys. Garas bing-bing guys oh. Naputi-puti na. Puti na eh. Mani sagda ng imim guys ah. Sarap pasgit. Ito nami sa hospital basig na makalibang dari. Ingon sa Pedro, basig ko no Pedro, makalibang ko no sa igsod si Maray. Listo. Di ba god? Dili yang kalisan ko no makaigit ko no sa Pedro. Malingaw naman ka sa. Saba ka do? Ano ba kaya man? Okay. Kaya raman ka? Kaya ra eh. Kaya raman di ay. Igit-igit ko no. Mag-doktor nga kuan. Isir ko lungon. Imagine ka, iglibang igsod ni mo ditong igit-igit Di, ka. ingin ko nga makalibang ko dewa. Wala ko nakalibang tulong adlaw na. Video man dito Pedro. Di na bigas. Kaning dara ri. Dito ka lagi. Ano tawagi kaya? Pabor man na. Ini man diha. Ay, Ginoo ko niya to. Diyan ta ko magpay maray day. Gasto. Kantos ka nang siyang nakatuig. Gasto da tuso na antos mo lang siyang katuig karon pa ka. Tiguang na ta. Uni nga og maabot ng gasang ng sakit ha. Di ni mabot ni abot pa ni hagbay pa kong ilubong. 9 years na. Muto kag barang Pedro? Dili mo tuwa naman. Lagi din sa muto. Sakit din ngo na to din oh. Lagi. Tuo kag barang pila nakakuha nimong giatuan, pila naka. At bigal bura yun di man pali manuo ay nagaman di may tuman sa gisugo. Ang sa pagminteryo. Uy bahala pud. Ang lara ina kag-adto. Nya kinanglan igabot nimo pinteryo ikagabi, kinanglan ka magpamuat nai dakong tao dito imong atubagon ay. Wala ko kag para mo to dito sa tungkaga. Na dia lagi kuan nagalikod ka ng sundang bitag isog ba Pedro? Sundang isog ba lagi kuan daw wala man gihapon. Kaya kasi laro gato Pedro. Lagi po nawa. Doktor yun ka ba? Ang sundang ginaana na siyang nang ginaana na. Lang yam. Di gilud anak ko papa yana na. Sana lagi tuto siyang naong lagi. Pa. Sarasip. Kan yo di wa am jud ni nakitigan sa something na ni jud ti bawo. Pagi kapoy na mo go. Sila man ta sa puton. Tabli na de. Tabli di ayo. Ako talami ka jud Pedro. Oh. Kuwang bakime. Ayo. Masado tayo tumaron.
want to take a picture. Pwede mo ba pictures kami? Wala ka ba tayo mas? Na ako. Ikaw ra. Naman pa dali mo. Ikaw, Beng, nagdaka? Good. Ito namin guys. Chungwa. Di ka, sakto si Duha. No, Is Bing? Napoy ito. Buhari yun. Nadi kay imo. Na. Pare Beng, di pwede mag-mas. Persoon ka. Ama na ni Pedro, no? Nawa na da. Guys, sa dito din. Pick up na po sa form sa MRI. Itong kulay, oy. Ini ba sa ko prebagalin? Nang pick up. Masitis ka na ah. Wala pa na siya. Hindi na photo sa Asan? exit. Ha? Dito din exit. Dito man. Thank you. Okay ra ka na? Okay ra ka? Anad na dyan ka nun. Mga na, makaanad niyo mo. Di ara. Harus to po. Starbucks. Anita, sudin sa dahil. Iwan inte. Oh, ano ba? Dito pila sa inte sa kananda. Entrance. Karawa kan kalam. Ay, ginamataan na. Katawa ah. Lumatulog kay Karma. Karma ka sa kayo ni Beng? Ito ha. Yung kaduha man. Isa man, tagbilaran? Big mango. Wala ko ipit ko. Sakay ka rin. Isakay rin. Hey guys. Sorry sa amin isa po mag-imaray guys. Sa Zuman mining redari. Kaon sa kanamidaan. Guys, minuto sa demi kay anda pa man kung alas 2 isa lang. So, diya sa sud sa Mig Mall. Ha? Kani ba? Wala naman ginakaluto. Dali ka man sa luto. Ha? Ano ba day? Hi guys, ang minute to sa sabi mo. Minute to na demig sa to. Kay isa lang nag-imaray nagkalas dos. Ano ka dito day? Ay! Dos? Wah, kay ay sabi. Hala. Ini pizza libidana guys. Gani. Hey guys, sumana ko kay Maray guys, dalim. Lang gitalgikan pag man. Mana kabing? Kanu na juduay katang video ba? Kabog ko sa ka oras no. Lagi sa bunutan. Duni ka mi dari sa kuan. Sekungan kanan day. At bang hospital. Sabaw. Dili naman ang sibukad lo kasi. So guys, grabe ang experience ako ang MRI. Lalim dyan. Tuganay kaya ningon si ningon si Coco nga kuan. Kasi mo pasang. Hindi. Ikagul. Hindi na ito. Hindi. Ikagul ina.
Ganun. Biranes, Guadalupe. Hmm? Biranes. Ito lang luto. Stay po yung ano ito. Ano lang? Dahil pa. Wah. Mamalig higop ano, inundad mo sa kuan, shake. Yeah, wait. Ang dali nga nang gingnan mo ko nga. May additional nga. Kuhan. Pero anay bayad. Libre gani. Kasi bag may iwan na tarag kuha nila no? Sabah, no? No? No. Pero isa doon na po doon na doon kayo na pagkatang kayo. Matakibaw. Punta na ko buhol uli pa kung buhol. Hindi ano yun sa Hindi, mag-2 trip. 1 to 3 days day, working day. Una di siya makuan kay New Year man. Sa 28 na ron, 29 days, 81. Ako yung doktor mo ba? Basahan pa dyan online. Request man ikaw si doktor yung magbasa. Apila ng pagbasa sa 15 mil nga tagibayran. Oo. Dito, pinto mo. Tulog ko. Ha? Uwi sa doon kami nagagawin. Kagigutom ka? Pinabuli di man mga pinagbihin na. Dyan kaya nga na ay balag ng bilog ko. Ay, para sa kita. Kuhan pagluto. Ayun yan, kung kalagot ko. Hindi ba, ito pa. A few moments later. Hi guys, sumanak ko uguan. Maray. Di madalalim maray di ay. Diba? Ja. Kuan mga alitas inday dia. Ya. Ya hain kinabuhi. Kami sedai no? Gilantan ko pag mag-MRI. Baka ano pang gilantan ako. Rilang mo ka? Ha? Rilang ka? Naisan ko? Doon, day. Parang ikon, day. Ha? Diyan. Pangarap ko. Ano ba mo? Huwag ako. Ay, dahil naman.
Wah. Okay, kanina. Kana. Kaya may dali. Isaan Iran sa Iran din. India? Verifying stories in the Bible. Sodom and Gomorrah. Two cities supposedly wiped off the face of the earth by the wrath of God. So the story begins with a man named Abraham. He goes with his nephew, a guy named Lot, and looking for what they believe that God had promised them as a home. Hi guys. Dan nagahangkuan guys. Kaman ako pa MRI di jud lalim. Grabe. Kaya sa tengah-tengah na kay nangurug mo ko. Kaya nang site ko so diyan na hinukuskuan nga nayo na karon dito sa pagkakuan. Turuhon ko. Pero anay bayad. Turuhon og kananay. Depende ko na sa doktor guys, so nagbasa o naay diwa na clear ba. Kay nangurug man ko pag tengah-tengah na kay abi nag mura magpiling harlugayan na human. Nang site ba kay naganahan ako unsa ka og kalit og bawal ni ato na nang daitan ini kitid mo ni negative tanganahan na di angay duro din sa tong kuan ja. Nga ako simba ko kunog mo. Linog bidya ag machine di ko kagawas. Una na lagi bawas man na anxiety na yun mga paggawas rin ita lantan ko kay sa nalisang siguro ko guys kay first time masanahan pero alam ang yampos Ginoo nga agad sulta dito makatabang na sa ang sakit nga kainan na suok tambong nga para maulian ako. Kapoy na suko guys, kapoy na suko sang kinabuhi daning sige kanget-nget. Ganina lagi pag kuan pag imaray na ang sakitan sa di ko kaana. Sakit ba? Kakuan maganghilam saan pagilam nga. Di nga nagtulid ra man ka dito higda sa stud sa machine. So moto nga di sud lalim. Pag humanin ko mga unta. Kay usabot sa kertas nga ansa ba. So moto guys. Lalim ang isa lang sa MRI.